Pagpagawa sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa 5,000 pesos banknotes, naghatag og dakong dungog sa Dakbayan sa Lapu-Lapu tungod kay ang upunganon nga bayaning sa Lapu-Lapu mo'y gibida ning bagong kwarta. Si Chelo Valiana sa report. Si Mayor Jonard Ahong Chan mao'y ika-291 nga nakadawat sa commemorative 5,000 pesos banknotes nga nagpatik sa hulagway sa upunganon nga bayaning si Lapu-Lapu. Dako kinigdungog sa Dakbayan tungod kay sukad-sukad napatik ang hulagway ni Lapu-Lapu sa 5,000 pesos. Itandi kaniadto nga sa usa ka dako lang. Daghan pang wala kaila ni Lapu-Lapu. With this bill, no? Kani nga 5,000 bill. Maila na nga mao din siya sa Lapu-Lapu. Sa atubangan sa banknotes, nagbuntaog ang hulagway ni Lapu-Lapu sa 5,000 pesos nga doble ang gidakon itandi sa naandang paper bills. Nagpa-reserve na si Chan og 200 ka 5,000 pesos banknotes aron himuong commemorative item atol sa ika-500 ka tuig nga selebrasyon sa pagpukan ni Dato Lapu-Lapu batok sa mga Espanyol nga gustong muulipon sa mga upunganon. Alang kang Cynthia Cindy King Chan, chairman sa Lapu-Lapu City Tourism Historical and Cultural Affairs Commission, nga dakog kabahin ang commemorative banknotes alang sa pagsaulog sa Dakbayan sa kadaugan sa Mactan karong Abril 27. Sama sa mayor, nagplano ang ilang buhatan nga kini ang ihatag nga souvenir sa kalihukan. Maug na ako una-una. Muna nagpa-reserve ko og ubay-ubay para atong himuon as a token, ibutang na to katong transparent, with stand, mo'y atong ihatag. Very important guest, no? Sa umaabot pa na mga guest. So instead of guitar or ukulele, maybe kanina sad ang atong ipresentar. Uban ni Godfrey Rilien, Chelo Valiana, Balitang Bista.